adlaw Northern Mindanao. Ani ang balita karong buntaga. Gilunsad kagahapong adlaw dinhi sa Taguluan Central School ang usa ka Reading and English Proficiency Program nga gipangunahan sa usa ka dakong power plant sa Mindanao. Inabagan sa lokal nga gobyerno sa Taguluan, Misamis Oriental ug Department of Education aron i-implementar ang maong programa sugod karong tuiga hangtod na sa tuig 2013. Ubos sa tinguha nga mapalambo pa ang English and Reading Proficiency sa mga kabataan sa maong lugar ug aron pahugtan pa ang usa sa mga importanteng sumbanan sa kaybalo sa mga estudyante. Gibanabanang kapin sa 3,000 ka mga grade 1 hangtod na sa grade 3 ka mga tinun-an ang makabenepisyo sa napulo ka public elementary school sa maong dapit. Aduna usab himuon nga pagbansay-bansay ngadto sa mga magtutudlo alang niining programa. Nasayran nga migahin og 1.5 milyon nga pondo ang maong higanting planta alang sa pagpatuman sa nasangpit nga programa. Subay sa maong programa, dako ang pasalamat sa mga magtutudlo ning maong tunghaan tungod sa usa ka maayong pribilehiyo nga gihatag alang sa mga estudyante. Mao kato ang balita karong buntaga alang sa dugang balita at ang iunyang hapon. Ako si Jackie Kabatuan. Daghang salamat.